Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ni ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagalan ko ninyo sa pangan nga Pangkoy. Hingkod ang pangidaron. Minyo og taga Konsolasyon Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamatay sa kong asawa, human siya magpaopera. Aron ninyong hisabtan, ingon ni ang mga pangitabo. Ako na ang mayuma o niputos na kini sa imong matris, Mrs. O kinahanglan na kini operahan. Operahan, Dok? Unsa nga klase sa operasyon, Dok? Kinahanglan ng tangtangon ang iyang matris. Kinaukupan ko eh. Wala ba'y laing paagi, Dok? Bata pa magudi akong asawa. 34 anyos pa ni siya. I'm sorry. Pero sa iyang kondisyon, wala tayo laing opsyon. Gawas na lang yun sa pagtangtang siyang matris. Nga sa ato pa. Kay kuhaon man ang akong matres. Di na gid ko makaanak-anak, Dok. Ang mga gina, Mrs. Kay dili ka naman niya reglahon na ini. Koy, Niya, usapan. Okay na lang, Dok. O yun na lang ko nga kuhaan sa matris ang akong asawa. Koy. Nagkadungog na ta sa gisulti sa doktor, di ba? Delikado ang imong kahimtang. Og operasyon na lang ang angay buhaton aron nga maluwas ka. Luok. Importante ka na ako, ani. Mao nga, magpa-opera na lang ka sa imong matris. Luok ko. Lord, magmalampuso lang untang operasyon sa akong asawa. Giyahi ang mga doktor sa ilang pagkabuhaton sa akong asawa. Ginoo ko, maluoy ka. Nagkinalan pa ko sa akong asawa. Pangkoy, Oh, ma, kumusta naman si Ani? ang ampuanan pa, ma. Nana siya sa operating room karon. Kayon sa man di ay nahitabo. Nganong kinahanglan man siyang operahan. Giputos na magud kuno ang iyang matris mayo, mama. Jesus, Ginoo ko. Mao pa. Mao nga kinahanglan gid siya nga operahan sa iyang matris sa daling panahon. Tangtangon na lang kuno ang iyang matris. Tabagi ko sa pagkampo, ma. Ayaw ka bala ka diha, Pangkoy. Maukira lagi si Ani. Kaluyan ra siya sa Ginoo. Ani? Salamat sa Ginoo nga. Okay lang imong operasyon. Pero na ko'y matres. Di na ta makaanak. Okay ra na. Ay, importante nga. Okay ra ka. Nakalabag na kasi imong operasyon. Pero di na ta makaanak man ko'y. Dili na. Recorded by Orat. Bata pa kayo nga akong asawa sa diyang gioperahan siya sa iyang matris. Tungod sa mayuma. 34 pa lang siya. Makaanak pa gid unta mi, apan wa na mi laing choice gawa sa pagpatangtang na lang sa iyang matris. O gipasabot sa mi sa doktor sa mga posibleng side effects. Human makalabang ang akong asawa sa iyang operasyon. Ugon niya, Sakit sa kong upan ko eh. Mara na magmabuak. ani, Ano man eh, uy. Mara di na ako magwantang kasakit. di ba mao na sultis doktor? Nga usa sa mga side effects sa babae nga wa na matris, mao ang pagsakit sa uho. Pero grabe ang kasakit. Maramang kumamatay sa kasakit. May padiag na matay na lang ko sa akong mayuma. Ay, so pagsulti sa man ni Ana, eh. Labyan man ganin natong ampo nga makalingkawas ka ra atong higayuna.
Tungod sa imong mayuma. Pero makamatay masab ning pagkasakita sa kong karon uy. Ali. Ipaway lang o na. Magtumar na kag kuan pain reliever. Aron nga magkapaway ka ng pagsakit sa imong uho. Dali. Uy, naunsa man po di ay. May bation pa di ay siya man sa iyang operasyon. Pauman ko nunay side effects ma sa babae nga wa nay matris. Mao ba? Basin tungod tingali kay di naman siya reglahon ma. Ha? Ma, di ba ko na makadaot kang ani nga kanang dili na reglahon ma? Bata-bata pa mo na siya. 34 pa na siya. Layo pa unta na siya nga magminopos. Na, wag gyud ko'y kalibutan ni anak pangkoy. Ang doktor agi mo inahibaw ni ana. Pero daghan man kog nahibawan. Nga wa man sa mga matres nga nabuhi raman sila. Pero may mga side effects lagi, ma. Aw, mao gyud. Kaysa mo sugotag sa dili. Dili namang gud na normal ang ilang lawas. Kay nakuhaan na gud sila parte sa ilang lawas. Gioperahan na. Ma. Oh, niya. Kaon pa day. Ikaw anak. Di ani. Di na ko'y na kinabuhi apan ko'y. Di na ni maong kinabuhi. Di ang nailahan ko ni mo. Pabugat na langit ko ni mo. Permi na lang kong init og sa puto na ko permi. Maong lami na lang isurrender ng kinabuhi aron dili na ko pabugat ni mo. Di na ka mag-antos na ako. Naluoy na ko sa kong asawa. Nagtuo ko nga human sa operasyon, mauki na ang tanan. Mabalik na ang among kamalipayon. Apan murag dagool na mahinuon ug maayo ang akong asawa. Gipaningkamutan ako nga sabton siya. Apan siya na ang mibati og konsensya sa iyang mga gipakitang lihok. Labi na nga feeling niya at timanuno na siya. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, gioperahan ang akong asawa sa iyang matres kay giputos na kuno kini sa mayuma. Ngano na hitabo man ni? Nga bata pa man unta ang akong asawa. 34 anyos pa siya. Ikaduhang pangutana, dili ba makadaot sa akong asawa nga dili na siya reglahon sa matagbuan? Sa iyang pangidaron nga 34 anyos, dili ba delikado nga dili na siya dugon? Ikatulong pangutana. Nagingon ang doktor nga ang side effect sa wa nay matris kay magsakit ang uho. Sa tibuok na ba niniyang kinabuhi? Kay luoy naman ang akong asawa gud. Ug normal pa ba ning sa puto na siya? Ikaupat ug katapusan. Unsa naman lay gidili nga pagkaon niya? Unsa may vitamins ug tambal para sa akong asawa? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, pangkoy. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra. Makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Mga psychological, emotional o behavioral nga mga problema kay usa man ako ka psychiatrist. Mga problema sa mga ginariling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Classic pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlaw nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga pave your path with hope and good intention. Okay? So, mana siya, no? Ug sorry kayo, dili na to makauban karon si Atty. Eileen Batan kay naay membro sa pamilya nga naay medical problem nga giatindiran karon ni attorney, no? So I hope nga
maokira as soon as possible ang medical problem sa usa sa mga loved ones ni Attorney Eileen Bathan sa iyang pamilya na. So mayong pagpaminaw sa atong mga kaigsuunan all over the world, no, ug nalagyo ko basahon rin dugay na kay kayo nilang gisulat, pero usaon man ma'am nga na misplace na ko sa akong sakyanan, yan ang limpyo ko, nakita na ko ning bawang papel. So sorry kayo na delayed kinig maayo ning akong i-grade karong adlaw, no. So mayong pagpaminaw sa atong mga gwapo o gwapa nga mga workers diya sa atong Brotherhood Health Center Basak sa Nicolas ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong gwapa nga midwife diya si Ma'am Lubis Minda Balabo, atong nurse si Cristina Murillo, atong doctor diya, no, Doktora Priya Basi, atong mga barangay health workers Arlene Abapo, Almini Almafe Navarro, Elvera Acosta, Rosana Abus, Olga Mirafuentes, Van Philip Leonardo, Ada Jimenez, Walden Quiroga, Madel Pornilios, Hilin Liaguso, Erlinda Ponce ug Priscilla Cruz. Mayong pagpaminaw ug atong mga psycher empleyado, no, diya sa across the road diya sa San Nicolas, no. Mayong pagpaminaw sa atong mga nurses diya, si Para, si Derek, atong mga admin staff, si Rachel ug si Myra, atong mga attendant diya, no. Ito lang pahingandan nila mga ngalan, no, si Lito, si Michael, Peter, siya pa na diya, Inday, nalimot ako suban. Basta mayong pagpaminaw og bag-ulang media sa nangila sa J-Park Island Resort sa Lapu-Lapu City. Mayong pagpaminaw diay sa mga empleyado diyan, binagyud si Crisia Marie Usabel ug si Emma, no, wako kukuha si imong pangalan, imong apelyido ug mga taga Tabuelan, Cebu, mga Luyaw family, Distel family, no, mga Luyaw family, si Kiner, si Victorino, Estrella, Victor ug Karin, ha, mayong pagpaminaw. Disemistro to Nestor and Linda diya sa Joseph Hardware Lumber, no, diya sa Milinilla, ug si Micah Kay sa Tuyan Naga, o si Mr. to Justin Sasan, Inday Abiliada sa Labangon. Ayong pagpaminaw. Okay, so punto medical kita karong adlaw. Sa atong nabatig na sa drama ang pangutana ni atong magsisinder nga si Pansoy. 35 years old, taga Konsolasyon, Cebu. Minyo ni si Pankoy. May tungkol kini sa iyang asawang problema nga na ako noy mayuma, no. So may kamot lagog ko, matubag na ko ng imong mga pangutana. Unang pangutana ni Pansoy, giperahan ang akong asawa sa iyang mattress kay giputos na kuno ni sa mayuma. Nganong nahitabo man ni sa akong asawa nga bata pa man unta siya, 34 years old pa man unta siya, no. So kining mayuma manggod sa ato nang ginahisgutan sa unang mga pagsibya nga susama aning problema, ha, usa kini siya ka tumor sa around the uterus, sa uterus ni siya, no. Usually non-cancerous ni siya. Kung pasagdan, siyempre delikado pod nga basin og mo deteriorate nga mahimo nga malignant, no. Daghang mga hinungdan ni ani kung magkaanam na ang edad, taas pod ang kuan, ang risgo nga magkamayuma ang sa kababae nga ang ayang diet, no, kinahanglan nga kanang careful po siya sa iyang diet, no. Kana kuno mga diet kuno nga daghang mga kanang karne, risgo po na, no, ug kulang ta sa mga kinahanglan nga mga bitamina. So mao na nga walay ginapili nga edad ni siya kuan. Ang imong asawa 34 years old, so masud na ni siya sa inunta risk group, no, risky nga grupo. Ikaduhang pangutana, dili ba makadaot sa akong asawa nga dili na siya tungahan sa iyang rigda matag buwan, sa iyang pangindaron nga 34 years old, dili ba delikado ni nga dili na siya
dugon. So expected na siya nga kung makuhaan na kag yabi nagikuha gyud ng imong uterus, no, maapektuhan gyud ang imong ang regla sa babae, no. So unsa may mga simptomas sa usa ka babae nga naay mayuma? Of course naay mga bleeding diha, mga spotting na more often than not ma-infertile ni siya. Nga posible nga taas ang risgo nga magka-miscarriage, no. Ano siya problema siyang pag-ihi, pag move siya ang bowel, ug naay sex contact, naay pain dang dapita nya, ang iyang pag-ihi frequent nya, painful ang iyang pag-ihi, no. Nya kung imong duso ang iyang lower abdomen, mo feel siya og pain, no. Nya maapektuhan po ang iyang menstruation. As we all know, the normal menstrual cycle is every 28 to 31 days. Kung mga babae nga na ay mga problema sa ilang sexual reproductive organs, expected na siya nga na ay abnormality sa frequency sa ilang monthly menstruation, no. For hormonal ni siya ug expected na siya pansoy, no. Ikatulong pangutana, nagingon ang doktor nga ang side effect sa wala na mattress kay magsakit ang ulo. Natibuok na ba niyang kinabuhi kay luoy manggod ang akong asawa ug normal ra ba nga sa puton siya, no. Anything nga ma-alter sa atong lawas, mag-expect yung tag na ay mga pain dihang dapita, dili lang ang ulo kung dili ang other parts sa atong lawas nya. If we are not feeling well, siyempre kuan ka, anxious ka, stress ka, so mo na nga short-tempered sa puton. Kaya ito na lang pong isabto ning mga babae nga na-underwent og itawag mo ganina mo sa pagtuon sa medicine og hysterectomy, no, removal of the uterus, no. Kung sa may mga alibyo ani, advice sila nang imong kuan na pankoy, no, advice sila nga limit lang sa pag-inom og caffeinated drinks, ug basi mag-inom-inom po siya mga alcoholic drinks, i-limit lang, no. Okay nya, mas maayo gyud og muduol mo OB-gynecologist regularly para nga ma-monitor ang progress sa iyang kahimtang, no. Advice your wife to take a lot of vitamin A. Kung sa may vitamin A sources, yung mga vegetables, fruits, isda, no? Nya vitamin D. Makuha na yung vitamin D na to kung magpainit ta. Hindi lang po kayo good po. Init kayo, kay may stroke po taog sobrang na po do. Ikaw pa ito ko tapos ang pangutan, unsa may ginadili nga pagkaon niya, unsa may vitamins, mo na ako naisgutan a while ago. Ug tambal alang sa akong asawa. Kung nang ginaingon, you advise her to take lot of green leafy vegetables, no? Onya kanang avoid mga karne kung mahimo, no? Avoid mga karne kay makasamot na siya og problema sa kuan. Kini nga posible pod nga naay mga problema sa blood supply dihang dapita, kunya ma-compromise pod ang functioning sa uterus sa babae nga na-underwent og hysterectomy. So sabton lang nato na sila nga sa puton, di na gid para sa una nga kuan kanang maayo og mood. So moody ni sila, unya katong giingon nimong concern nga expected nga ma-irregular ang ilang menstrual cycle. Alright, so not na kay nagkutlo nga pagtulunan karong adlaw pankoy, no, sa Konsolasyon Cebu ngadto sa libuan, millions nga laminaw sa atong programa kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, maningkamot ra gyud ko kami nato ni Eileen Batan nga makahatag mig kahayag kanasig solusyon sa mga problema nga inyong ipadangat ri kanamo. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Araman, daghang salamat ug maayo.